Mutipas pa ta diri agi gikan sa kwan? Oo, ano, bisinan ba sa kinat? Bisinan. Doon naman kuno, kung kuang kuno, 1 kilometer ba? Batas, Manila kung doon putay sinisig. Indot kaayo ang kwan diri weather. Indot kaayo ang weather. 1 kilometer wala kung tuluhan nito ang puno. May nga na si asa naman mo, hindi ko kami si Mildan. O di na, Makinhas, barangay Makinhas na. Na, di sirat anak. Kadera una di ay barangay si Abo o dire ngari kuno misod. Gap. Ngari mi sud. Mao na o. Gikan diri as highway. Ang pinakauna ang barangay si Abo. Sud kuno mi dire. On ana pwede kan silang tanom o. Dili mawad ang tanom ang mga kabalayan dire. Raquel, di ana mi diri as barangay Makinhas kel. Suba. Oy nindot o. Unsa naman eh? First time running Berto taling soldier eh. Oo, ko din. Kaya ko, ang buwan. Hala! Oh my God. Hindi pa rin. Asa tipa sa kampong ko, day? Kampong ko? Babaw. Salamat. Asa man ko? na? Ito, Asam likod to, ba? Diha, dinhin pa doon. Sa right side. Na karon. Oo, kalang pa doon din. Nga na agi nagkakasyong. Ha? Dinhi. O sa right side. Okay, salamat. Oh. Sa right side mo kuno. Oh, ngari. Angat ni siguro. Ngani. Ngari na. Mauna ni. Straight ito. Oh. Mauni. Re. Mo na kampong ko. Oh, asa bahay nila ni Boy? Boy Marlene ba? Hindi ba bulak nga to sa metro? Dito sa Tumoy nakadungkas. Dito. Oo. Oto sa Tumoy ba? Kasi, Salamat. Kasi na. Asa man ang bata ana? Nahan sa Kual Kapilya. Sige. Salamat. Ikaduhang Nak- bahay nak- gikan sa Kual Kapilya. Salamat. Daghan po ding mga balay diri ah. Waa diri eh. Nan, mauna nila agan pamor. Kita mo kung kuya gan ha. Oh, aliko ko dyan no. Wa man na sila kali. Sama dia. Nadi kaliguan na dia. Oh. Sa mga kaliguan. Mana oi? Ha? Papa ko ngana. Hindot dira. Nagtata. bata. Lapon na po dira ang mga kapakuhan. Mga pakuhan. Ana po yung mga pakuling ha. Ay daghan. Sige Uy, manguha. pagkasaka na tumuti ka da. Oh, manguha ko ng pakupiking. Hi guys, manguan ko numi. Magunsa ta manguha ta og pako? Manguha ta og pako. Hi guys, magpako picking ang mga girl. Hi. Ay, pastihan. Ako na idakang pako dire. We're going somewhere. Picking pako. We're going somewhere to picking pako. For dinner. Manguha mi og pako guys. Kay aron among lutoon inig abot sa balay. Purya buyag sa kabayo, naniguro mig picture sa kabayo. Asa ra man tong kabayo. Duol diha. Basig mapatiran tas kabayo. Plantikan mo ha. Nagunsa. Naglaba mo ha? Nangauga na ng injong sinakong nilabahan. Nanglaba sila. Day, oh. Oh, amazing nga baboy ito mo. Ninduta sa kuan oy. Ninduta sa natural nga nature. Char. Wow. Sige pa, sige pa.
Hi, mga kabishi. Dili ka mo na pud. Kamu duha ka na kanira. Hi guys, may ubog na may diri guys. Ubog-ubog portion guys. Ting ubog na may diri. Oh, ubog na. Kusog ni dinhi amo baha? Na, ang hinaangin na ng imong bana. Supportive na kayo. Maadyo ning bana supportive kaaye. Uy, kanang puy baboy puti. Kining mga baboy ba din hindi ni tugnaon? Ini mag-uwan. Pako picking kuno me or Magkuan-kuan sa pako. manguha kuno. Manguha mi og pako. Karon pa ba jud ko pagkapanguhang pako. Ngayon kayo siya bag. Oy. Buyag. Ay, manindot jud kuno ning baga. Daghang na appreciate. Available ni sa kuan Asylum Pharmacy. Musunod mi sa leader. Uy, dari dako ang kajunggahong sa uling oh. Oh. Ulinganan dako kaayo. Lutuanan og uling. Adto na mi sa kuan. Kanang manguha og pako. Lajo-lajo pud ay oy. Pagarita ka nga sa pikas. Ingat sa dili mo sa pikas. Sunod na pud adto oy. Hardin. Na nindot yung ngadto mura kag. Di na po among na-encounter nga kabayo. Oh my God! Oh my God, ang kabayo! Oh my God! Paano na tayo ngayon? Hingatang ra ba si Ja? Na, wala ba ko'y puwa pink? Ay! Ay! Nalagi! Hari na lang gawin. Manggukod na. Bihi. Dili na. Di ana diri ag mga kapakuhan. Tabi. Asa ka ni ani? Lajo naman siguro na diha. Dah. Hadlok ati. Ate Helen, hadlokan man day ka. Ara di ay. Di ara di kapakuhan. Dira ang kapakuhan. Naniguro ko panguhag kapako kay aron dili ko kasukan sa humbana nga na ako'y pakuda inig uli sa akong pag-vlog. Hamay ko din ang wa may nahurot naman taligdahon din Ato magpako din Ato. Mao ni kaning ani. Mao na ti. Kuan man na bukad naman na. O di na pwede nga ani. Sure na. Di man dati katigo manguha og pako kay ingos sa atili. Akong hawan di adiri. Nanguha kin tayo mig pako pero wa mi nakuha nga pako kay naato naman di ay og kuha. So manguli na lamang ni mangita mi og laing mga gulay nga amo mapalit nga ngadto sa garden. Ngadto ta sa inyong garden, madam? Oh, sige na ta sa kuan. Oh. Ngadto ta sa ilahang garden kay naadjud sila
mga vegetables garden nga ilang gitikad. So ngadto nagtry mi ngadto sa pako. Pero ang mga pako naman nahurot naman ang pako, wa mi kakuha og pako guys kay nahurot na og panguha na anay nakauna namo og panguha og pako. So wa mi naabdan kay wa pa may mga udlot. So ang katawanan guys kay nagkuan na pud ang kabayo namo nagatang oh. Di ana po diri namo nagatubang ang kabayo, ganihan nagatubang dito. Karon di ana po diri ana mo pauli nami, di ana pud ang kabayo nagatubang na pud namo dire. Sus marusep ang kabayo. Kabayo ayaw in town mi. Gukura ha. Ayaw in town mi gukura kabayo. Lahing hunong ra ba? Dagan ko. Oh, naay kabadyo. Dihay kabadyo. Tuas dito sa unahan. Nakabaka. Duha ka buok diri. Dagang mga kahayupan diri adiri ah. Nanindot ang balay oh. Simply. Peaceful. Walda sila daghang gabi na no. Kanang nagpundok-pundok. Gabi na nga. Ilang tinanom. Nya to pa'y balay sa unahan. To pa diri. Kadag napoy kabaw diri ah guys. Tambuki ko'y ang kabaw diri. Oh. Hung sa para kakulba maday diri ana may daghang gahong nanog mga mumo. Kakulba. Okay, bye-bye. See you on my next vlog. Sabay.